Mga kapuso, this morning ato makauban ang usa ka Mindanawan nga adunay maayong kasing-kasing labi na sa ato mga igsuong indigenous people kun IP. Gani nakatakda silang magpahigayon og concert for a cause para kanila og sa ilang mga advokasya. To know more, ato makauban si Ryan Casinio. Ryan, good morning ug welcome dinhi sa At Home Jamay Regional TV. Kumusta ka karong buntaga? Good morning, Cyril, no? And good morning sa tanan naminaw sa Mindanao o sa, I'm sure, sa tibok kalibutan. Okay na ko, Cyril. And then, salamat sa Ginoo, no? Nga kanang daghan kitag mga kalihukan karong mga panahona. Alright, Ray. Unang-una, makisayod kami, no? Kung unsa ba kining nakatakdang concert in the new normal nga atong pagahimuon diri sa Northern Mindanao. Natay ka ng gipahigayon na pinagpala ka Mindanao Concert Tour. Usa kini siya ka activity nga naay nagkalain-lain nga mga banda gikan sa Visayas ug diri sa Mindanao nga magkahiusa ug magpasigayon og concert. So unom ka banda magtapok-tapok ug magkanang pasigayon ug kanang Christian concert. Unsa pud ba ang tumong niini nga concert, Ray, ug unsa ang mga lauman nga kanta o mensahe nga madunggan sa ato mga kapuso nga motambong? Ang atong concert usa ka worship concert, no. It's an initiative nga na kita nato nga kanang kinahanglan karong new normal. Usa kini ka actually pili pod nato nga ma-Thanksgiving concert ni kay nagpasalamat sa Ginoo, no, nga kitang tanan nakaabot karong panahona, tapos maayo atong paglawas, tapos maayo pod ang atong sitwasyon. Tapos ang mga kabatanunan karon nakita nato nga kinahanglan nga proactive pod sila nga kanang mo participate sa ing-ani nga mga butang, no. So this is open to all, walay denomination ang atong gikuan dire, pwede ni siya sa nagkalain-lain nga denominasyon ang ato nga magdaig ta sa Ginoo sa buhi nga Dios sa usa ka konserto. Ray, as you've mentioned, nagkadai ang Christian band ang magtapok niini nga panahon ug siguradong aduna gayud entertainment. Pero gawas niini, kinsa ba gayud ang bida niini nga panagtapok? Of course, ang ato gyud ginabayaw diri gawa sa mga talento nga makita sa mga katawhan, of course ang kaayo sa atong buhi nga Dios, no, nga mao na siya nga atong ipadayag, atong ibayaw ang atong mga talento. It's a kanang ang kuan nato is kanang ang talent, of course, develop over time. Pero I really believe that ang source gid sa talent sa katawan is ang Ginoo. That's why nga ibalik ka na nga himaya sa Ginoo, no. So mo na siya nga kung ang ato yung mabida dire ang atong Ginoo. Pero ang kuan nato na is of course we are there to ang mga bands, ang mga team nga nagkagikan sa lain-laing mga dapit. Nanapod din sila yung mga kanang naila na pod ang ilang mga nahimo nga kanta, no, sa katawhan. So I'm sure ay mga daghan familiar sa mga manukaray nato karong pinagpala ka Mindanao. Amo sab nabalaan nga ang mga proceeds niini nga concert maadto sa ato mga igsuong IP. Ngano sila ba ang nakita nato o nakita ninyo nga mahimong beneficiary niini nga kahimuan? Ang Daig Movement nga nagpasiugdaan ning kanang kalihukan, taod-taod na nga nag-involve sa mga indigenous people, no. Ang ato lang gid diha nga labi na karong new normal, kinahanglan gid pod nga makahimo tag mga activity nga maka-reach out pa gid ta sa atong mga kaigsuonan sa kabukiran kay subo man naon daghan pa gid tag mga kaigsuonan dito sa kabukiran nga naglisod, no. Kung nag-suffer magali dito sa syudad atong panahon sa pandemya, mas nag-suffer dito sa taas sa pagkakaroon apat sa mga feeding program mga but soon makahimo gid tag mga sustainable activity gyud o kanang programs para sa atong mga kaigsuonan sa
higaunon, sa mga manubo o sa uban nga mga hinterland nga mga tribal people. And lastly, Sir Ray, unsa-unsa ba mga angay timan-an o do's and don'ts sa ato mga kapuso nga buot mo tambong sa maong kahimuan? Sa pagkakaroon no naapagita sa time nga wala pagita nakagalingkawas sa pandemya. So we're encouraging everyone no nga mo adto dito to observe mga IATF protocols no. Kung mahimo mga nagtay social distancing ato ginang ato ging isulod sa tong una, wear your face mask gyud no. Ug uban nga mga needs nato naman tay alcohol sa area. So pagbutang og alcohol sa kamot and let's be responsible po to sa pag-fight nato no sa kanang mga viruses. So although gitagantag kuan sa government nga makatipok-tipok na, pero always be mindful gyud sa protocols no. Daghang kayong salamat, Sir Ryan Casino, sa oras na mong gihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. Padayon kamo sa pag-alagad. Oo, salamat. Mga kapuso, standby lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.